Abi ninyo mga idol no. Bisag pobre rame. Dili baya ako mukha og bulad. Mutuo mong sa dili. Dili ko mukha og bulad mga idol. Samot na ng ginamos, mantikag patis. Di jud ko mukha on ana ay. Wala jud ko kasulay ana sukad sa akong pagabata. Ambot lang. Sumutuo mong sa dili mga idol. Dili jud ko mukha og bulad. Dili jud ko mukha og bulad mga idol. Wala ko kasulay ana. Ginamos ug mantikag patis. Wala jud ko kasulay ana mga idol. Jud ko mukha og bulad. Mutuo mong sa dili mga idol. Paborito kayo na ko ng mantikag patis. Ug kana akong bulad. Kini ba kini? Lami kayo ni mga idol. Puro ko ng uban mga idol. Surting pagkahilasa. Na ay di mo kaon ko nagbulad. Di mo kaon og ginamos. Di mo kaog uyap. Di mo sulag mantikag patis. Sos pagkahilasa. Ang mga nawang kuday puro agaba kayo, dili masudan. Akong sudan ron mga idol. Bulad ug mantika ug patis. Mo ni akong sudan. Bulad ug mantika. Patis. Mo ni akong sudan ron. Lami ko ipares mga idol. Mantikag patis, lami kayo. Ug kining bulad. Mo ni paborito ng mga idol. Mas maayo pa kining unani. Bulad, mantikag patis ra imong sudan. Kay layo ka sa high blood. Dili ka masayog kamatay sa mantika ba? Masubraan na ka sa mantika, mo na ingon nga high blood dayon. Mamatay ra ka sa high blood. Mo na timan inyo diya mga arte kayong dagko. Kung dato mo ayaw mo pang down og mga pobre, dili mo mang down ug di mo manghinawa isud as mga pobre. Saway-saway mo sudan sa mga pobre unya. Wala mo kahibalo ang inyong sudan nga baboy ug manok makaya rag palit sa mga pobre pareha namo. Ang dili makaya ninyo kana ra inyong mga sakyanan. Sidag ko una sa balay ug una sa mga kayamanan ninyo diha, mo na dili makaya namong mga pobre. Pero kana sudan ninyo makaya ra na oy. Gihilasan na kon yung mga tawhana mo. Pero dili tanang dato ha. Dili tanang dato ingon ana. Napoy dato nga dili hinawayon sa pobre ba. Proud ras ilahang kaugalingon. Ano sudah no? Lami kayo ng bulad mga idol. Samot nag busok kayo kunod. Sama ka busok sa ubos. Jukra.
Ulo na lang bilin, duhan lang kapag bilin ha. Kuhan. Ano po dahil kuhan tayo? Tulo ka bulad na lang ang bilin. Ang nagdagahan ulo. Ma! Kumana ka gaon? Alam niya eh. Hmm? Motiwas na tagkaon. Basta morte ako ang istoryan niya. Morte ako ang istoryan ninyo dia. Mga idol. Ako di ko artihon nga pagkatawo. Balo. Nakabos itong utana. Ya. Apa? Lami kaon ay. Bulad patis og mantiga ang sudan. Comment lang sa nakasulayan niya. Comment lang kung nakasulay mo ani sudana. Nagpares gyud. Bulad, mantika og patis. Comment lang mo kung nakasulay mo ani. Ulo. Awan oy. Huwag mabilin. Dami aja deh. Basta bulad patis ug mantika ako ang sudan mga idol. Gana kayo kung kaon lami kayo sigihon.